in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, pagpangawat sa usa ka tindahan, nakuha ng video sa CCTV. Usa patay, upat samaran sa tulo ka minaglahing aksidente sa dalan. Mga batakang serbisyo sa gobyerno gipaduol sa mga residente sa Davao del Sur. O bypass road nga dunay duha ka tunnel, gisugdan na og tukod sa DPWH. Detalye sa atong mga balita. Gisulod sa mga kawata ng usa ka grocery store dito sa Barangay Katipunan, Zamboanga del Norte, kung asa nalima sa mga kawata ng hapit tunga sa milyon ka pesos. Ang aktual nga pagpangawat nakuhaan og video sa CCTV. Ginaimbestigahan na kini karon sa mga pulis. Ani ang report ni Dina Diestro. Sa video nga kuha sa CCTV camera sa usa ka tindahan sa Katipunan, Zamboanga del Norte, niadtong Sabado, Nobyembre 20, makita ang pagsulod ni ining usa ka lalaki nga dunay bitbit nga eco bag kung asa niini gibutang ang usa ka kabra. Duna sab kini giluklok likod sa iyang hawak. Makita sab nga minaog ang lalaki sa hagdanan paingon sa ground floor kung asa nahimutang ang mga baligya sa tindahan. Nagsuroy-suroy pa sulod sa tindahan ang lalaki nga daw dunay gipangita. Taod-taod pa, girumbo na niini ang counter ug nangukay sa kaha. Nihawa kini dihang walay nakita nga kwarta. Apan nibalik kini og nipadayon sa pagpangita. Pero dihang wala gihapon siya'y nakita nga kwarta, nibalik og saka sa taas ang lalaki kung asa kini miagi pagsulod. Ang iyang gisudlan, mao ang bodega sa tindahan. Dinhi nagpadayon sa pagpangita ang lalaki. Taod-taod, nibalik na sab kinignaog paingon sa ground floor ug gibalikag ukay ang counter. Nanguha pagtubig ang lalaki ug balik nga nagsuroy-suroy sulod sa tindahan. Dinhina nakita sa lalaki ang lain pang counter sa tindahan kung asa nahimutang ang safety box nga gisudlag 450,000 pesos nga halin. Pagbukas namin ng store, yung kapatid ko nagbukas, napansin niya na wala na yung safety box namin, ma'am. So tinawagan niya ako kasi ako yung nagsarado ng gabi. Nagtanong siya kung saan ko daw nilagay yung pera kagabi. Tapos sabi ko, doon na sa pinaglagyan natin. Sabi niya, bakit wala na dito yung safety box? Sabi ko, baka kinuha ni Papa, tawagan mo si Papa. Baka siya ang nilipat niya ng ibang lagayan ba? Sabi niya, tinawagan ko na, wala. Usas ginatutukang anggulo sa kapulisan sa pagpangawat ang inside job. Alam talaga ng perpetrator kung saan siya daan ba. Actually, dumaan siya sa third floor. Gamit yung may hagdanan naman doon. Tapos sinira niya nung sliding door doon sa third floor. Tapos pagpasok niya, may na doon sa bakal siyang ginamit para pagsira sa bolt. Padayon pa nga ginasusi karon sa kapulisan ang mga kuha nga CCTV camera sa ubang establisimento sa duol. Pagsuta kung dunay kauban sa pagpangawat ang lalaki. Pahimangno sa otoridad sa mga negosyante nga likayan pagtiner sa dagkong kantidad sulod sa gipanag-iyang establisimento aron malikay sa susamang insidente. Dina Diestro, Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe. Gisugda na og tukod sa Department of Public Works and Highways kon DPWH ang road tunnel sa Turil, Davao City nga paingon sa Panabo City, Davao del Norte.
Gawas nga makaalibyo sa huot nga dagan sa trapiko, gilauma makatabang sab-unya ang road tunnel sa mga motorista nga maminusa ng oras sa ilang biyahe. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Kini ang perspective sa proyektong 2.3 km two-tube mountain tunnel nga ginatukod karon sa Department of Public Works and Highways sa Barangay Waan, Buhangin District sa Davao City. Gisugdan ang pagtrabaho niini niadtong Nobyembre 19 nga dunay 45.5 kilometers nga bypass road agi sa Barangay Sirawan, Turil, Davao City ug paingon unya sa Barangay JP Lauril, Panabo City sa Davao del Norte. Gawas nga maminusan unya niini ang kahuot sa dagan sa trapiko sa syudad. Maminusan sab ang oras sa biyahe sa mga motorista ngadto sa 49 minutos na lang gikan sa usa ka oras o 44 minutos. Ang proyekto sa DPWH dakong tabang alang sa mga motorista, hilabi na sa mga residente diri sa Barangay Waan. Apan, aduna sila'y mga kabalaka kung hingpit ng muman ang maong proyekto. Advantage na mo diri niya labi na kanang daghan mga dagong sakyanan mo kuan mo ni delikado sa mga bata sa labi na daghang mga balay-balay diri mo lang nang among delikaduhan. Advantage na mo aning mga driver. Siyempre, mudagan ang mga tao diri, dagan ang mga mga sakyanan, siyempre madugan among income o among pamasayro. Kuan po diri sa mo ang advantage sa mo naganda mga turista mo ani diri mo bisita sa among barangay. So ang among mga kuan diri murag okay na kayo. Ang disadvantage po diri sa mo kay murag siyempre di may maka kuan na kay siyempre ang kuan man guna na kay ang under man guna sa kuan under na sa kanang sa JICA. So gidisenyo sa mga Japanese experts ang proyekto nga dunay seismic resiliency kung kalig-on batok sa mga kalamidad sama sa linog. Kapin 13 billion pesos ang gigahin nga pondo sa gobyerno kaabag ang Japan International Cooperation alang sa proyekto. Gilauman kining mahuman sa Enero 2024 o gilauman nga mamahimo unya kining pinakataas nga road tunnel kon long distance mountain tunnel sa nasud. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe! At tangi! Usa ka motorista patay, laing upat pa ang samaran sa managlahing aksidente sa kadalanan. Og duha ka standby gidakop sa kapulisan kay namaligya og illegal nga droga. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Parami ng parami ang mga nagiging bagong Lotto Millionaires. Dalawa rito ay multi-million jackpot prizes. Ang 246.08 million pesos sa Ultra Lotto 658 at ang 298.77 million pesos sa Grand Lotto 655. Ang bawat pagtangkilik sa larong may puso ay susi sa pangarap at pagtulong sa kapwa. Thank you with all our hearts. Malay mo, baka ikaw na ang dapuan ng swerte. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilongga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilongga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilongga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Usa ang patay, laing upat ang samaran sa managlahing aksidente sa kadalanan sa Davao City ug General Santos City. Ani ang report ni Eugene Hinutan.
Dead on arrival na sa ospital ang 44 anyos nga driver sa motorsiklo nga si Sergio Bolo Jr. Human ni ini nabangga ang nagbangga ng daan nga kotse ug tricycle nga iyang kasugat sa Buayan National Highway sa General Santos City kagahapon sa kadlawon Nobyembre 24. Sa maransab sa insidente, ang 37 anyos nga driver sa tricycle nga giilang silino tulog. Sa investigasyon sa Traffic Enforcement Unit, kusog ang padagan sa kotse sa 29 anyos nga si Edgar Fernandez. Ug nadumulan ni ini ang gisundan nga tricycle. Giangkon matud pa sa driver sa kotse nga si Fernandez nga nakainom siya og makahubog nga ilimnon niadtong higayuna. Padayon nagpaayo sa ospital ang driver sa tricycle nga si tulog human nakaangkon og grabing samad sa lawas. Kung dili magkasinabtanay, posibleng magatubang og kasong reckless imprudence resulting to homicide and serious physical injury ang driver sa kotse nga si Fernandez. Sa Davao City, nabangga ang kotse sa usa ka gamayng tindahan sa Bago Playa pasado alas 12 kaganiyang kaadlawon Nobyembre 25. Matod sa kapulisan, nakatagpilaw ang driver sa kotse, hinungdan nga nabangga niini ug nabungkag ang tindahan. Maay na lang, walay tawo niya tong higayuna sa tindahan. Nakaangkon lang og mga pangos sa lawas ang driver sa kotse. Nakig-ariglo na ang driver sa kotse sa tag-iya sa nabungkag nga tindahan. Sa Matina, Davao City, nagbangga sab pasado alas 10 kaganiyang buntag ang usa ka motorsiklo ug tanker truck sa Pangi Diversion Road. Saysay sa otoridad, dunay duha ka tawo nga samaran sa insidente ug dunay nabanggaan nga laing mga sakyanan. Misulay matud pa og sibat ang driver sa tanker truck apan nadakpan kini. Padayon pang ginaimbestigahan sa mga otoridad ang insidente. Subling pahimangno sa mga otoridad, maghinay-hinay sa pagmaneho ug kanunay ipatigbabaw ang defensive driving aron malikayan ang aksidente sa dalan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe! This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Nadakpan sa managlahing anti-illegal drug operation sa kapulisan sa Davao del Sur ug Davao Oriental ang duha ka mga lalaki nga pulos mga standby. Ani ang report ni Ronnie Jun Otero. Gidakop sa mga pulis human napalitan og usa ka pakete sa gituwang shabu sa kantidad nga 1,000 ka pesos ang standby og residente sa Barangay Inawayan, Santa Cruz, Davao del Sur nga giilang si Edwin Viñas kagahapon Nobyembre 24. Laing 11 ka pakete pa ang nakuha sa mga pulis gikan sa suspect nga gibana-banaan nga mukabat ngadto sa 6,600 pesos. Sumala sa kapulisan, dugay na nilang gipanida ng illegal nga binuhatan sa suspect kinsa gikonsidera nga high value target number 5 sa municipal level. Dugay-dugay na yun na muli ang kina-observaan. Ay na rin nakuha kita mo siya lahat. Dili kita mo siya undangan, kung dili, ako din pahingusgan pa. Aron nga nainilagit sila sa wala, aron ma-protektahan po niya ito ang mga kabatanunan. Gidakop sab sa mga pulis sa San Isidro, Davao Oriental ang lain pang standby o residente sa Purok Rizal, Barangay Bato-Bato nga si Richard Richa, Martes sa gabi, Nobyembre 23. Human kini napalitan og balor 500 pesos nga pinauga sa dahon sa marijuana nga gilikit sa papel. Laing duha ka nilikit pa nga illegal nga droga ang nakuha gikan sa bulsa sa suspect. Ang duha ka dinakpan pasakaan og paglapas sa Republic Act 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ronnie Jun Otero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. Gidaig sa Health Office sa Butuan City ang 16 ka mga barangay sa syudad nga dunay insaktong comfort room kon CR. Subay kini sa programa sa kampanya sa Department of Health nga Zero Open Defecation aron masolusyonan ang problema sa panglawas sa katawhan kabahin sa pagbaton og tarong nga CR. Sumala sa datos sa United Nations niadtong tuig 2008, 23% kon 19 million pa kanatong mga Pilipino ang walay akses sa limpyo nga CR. Ang pagbaton og limpyo og tarong nga CR matag balay nagdala sab og maayong panglawas sa mga nagpuyo niini. Busa, mihimo na og mga paagi ang CHO aron makabaton og tarong nga CR og hingpit sab unya nga mabatonan sa syudad ang Zero Open Defecation.
Nagkarambula ang upat ka mga sakyanan sa highway sa lungsod sa Mawab, Davao de Oro nga miresulta sa pagkaangol sa duha ka mga tao. Gikuhaan og video sa partner ni Ami Paler nga pasahero sa bus ang disgrasya sa highway sa barangay Tuburan, Mawab, Davao de Oro kaganihang buntag. Unang na-videohan nga na-overshoot ang color yellow nga trailer truck. Sa unahan naay nagbabag sa kalsada nga laing truck. Wala nagdahom ang partner ni Paler nga makuhaan niini og video ang laing disgrasya kung asa adunay pick-up nga puti nga miagi sa kilid sa bus. Tutuki ang video kay kalit ni Pahid ang pick-up dihang nabanggaan sa trailer. Ay, lokag! Goy! Nagano itong isa o? Murna! Sabi! Ang hinungdan ining tanan, ang danlog nga dalan tungod sa ulan ug naghitak nga krudo tungod sa disgrasya. Ang una nga nahitabo, sir, kining minivan nga Suzuki. Wag control ni according sa kuan dito, the driver board, wag nag-control ang prime mover. Then, babag siya ba, nalabot niya ang lubot ba, bugat, moto na ito, minivan. Ang gatong sa pick-up, sir, nahitabo na to, gatong sa minivan, siguro 20 to 30 minutos. Sa minivan namin, pick-up o kining puso truck nga pinilers. Kining pick-up truck, padulong o apit na rin sila sir, apit. Ang kining puso truck nga pinilers, padulong tagom. Nawadaan po control ng truck, ganyan ang kining pick-up code, naglikay sa katong una nga nabangga, nag-abot sila. Duha ang samaran sa insidente nga mag-asawang Rolly ug Emilia Villamor nga parehong ipangtambalan sa Davao Regional Medical Center sa Tagum City. Nasayran nga disgrasyahanan ang lugar nga nahitabuan, hilabi na kung ting-ulan, sanglit, kurbada kini nga kalsada. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Patay ang usa ka magtutudlo sa Magsaysay, Misamis Oriental human kini gipusil sa iyang kaipon nga negosyante. Nagpusilsab sa kaugalingon ang negosyante human sa insidente. Ani ang report ni Arjon Sabalde Ramones. Patay gilayon ang usa ka 28 anyos nga public school teacher sa Magsaysay, Misamis Oriental. Human kini gipusil sa iyang live-in partner kagabii mga alas 7:40 dito sa barangay San Isidro, Magsaysay, Misamis Oriental. Ang biktima giilang si Daryl Joy Dalugdog Ligaspe, 28 anyos. Saysay ni Police Lieutenant Colonel Richie Yatar, ang commander sa 2nd Agusan del Norte Police Provincial Mobile Force Company. Nakadawat sila og impormasyon nga adunay pagpamusil nga nahitabo sa barangay San Isidro, Magsaysay, Misamis Oriental ug mikagiw ang suspect sa krimen paingon sa direksyon sa Dakbayan sa Butuan. Hinungdan nga naglunsad gilayon sila og checkpoint. Bandang alas 8 sa gabi, adunay Nissan Navara color itom nga adunay plaka numero ZAA 7765 ang mihaguros pag-agi sa checkpoint. Hinungdan nga gigukod kini sa mga pulis hangtod nga nakaabot kini sa Pro 4 Santa Ana, lungsod sa Tubay, Agusan del Norte ug didto na kini naabdan sa mga pulis. Giduol kini sa mga pulis aron istoryahon apan kalit na lamang mibusikad ang buto sa usa ka armas sulod sa sakyanan ug nakita na lang sa mga pulis ang patayng lawas sa driver. Giila ang driver nga si Noel Sabalo, 59 anyos, residente sa Pro 4 Barangay Ampayon, Butuan City. Base sa investigasyon sa kapulisan, adunay samad pinusilan si Sabalo sa iyang papangig nga may resulta sa iyang kinanaling kamatayon. Nasuta sa kapulisan nga ang nagpakamatay nga si Sabalo, live-in partner sa gipatay nga si Teacher Daryl Joy Dalugdog Ligaspe. Gisuta pa hangtod karon ang anggulo ug padayon pa ang investigasyon sa maong insidente. Arjun Sabalde Ramones, Newsline Philippines, Caraga Region. Stay safe. Gipahimuslan sa mga residente sa Barangay Kapatagan, Digos City sa Davao del Sur ang mga libreng serbisyo nga gidunol kanila sa gobyerno. Sama na lang sa libreng alot kun gupit, livelihood training, libreng anti-rabies nga bakuna sa mga binuhing hayop o konsultasyong legal. Gawa sa pamainit sa tiyan nga lugaw gikan sa kapulisan, nang hatag sab og bugas o mga grocery items ang taga DSWD. Upat kagatos ka mga residente ang nakapahimulo
kabalo sa usa ka adlaw nga dalit nga serbisyo sa lain-laing ahensya sa gobyerno. Usa ka libo ug 6 kagatos ka mga residente sab ang gitupukan og bakuna batok COVID-19 atol sa kalihukan. Ug mao kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph, sa Facebook page, Instagram, newsline.ph, o sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar, sama sa sunog o baha o di ka disgrasya sa kadalanan, mamahimo ka na inyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita usabin ninyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao o General Santos City. Channel 49 o Channel 50 usab kita sa NCTVN Cable TV sa North Cotabato. O siyempre, mo-subscribe kita sa YouTube channel sa Newsline Philippines. 30 days na lang, Pasko na! Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!